Kan mo sige tagaan mo suon ko pagay. O mo may sunod na. Ya, taga may sunod sa unat ti. Ah, Ikatong nakapamon pa si anda. Ano sunod? Labay kang ron na chika to ding. mo tingin bulad doon. Unsa mo? Lang idol. Sana mga Oh, manig na kanya andat. Spaghetti yun. Bukad ang kanila ti. Oh, Bukad daw. Ansa na sa ti malamta daw ti. Wala ya ta andat. Aw, katong para si mohan ko antino. Kan. Pagawa sa ulo niya kay ikaw ni ikaw ulo mo? Bahaw mo ni. sino sanina sanina Pagkaon na ang bahaw na ni. Ay nangapi mo yoyo dong. Nangapi mo yoyo. Yo ay Ronald mo Labanan pa lagi isa kape. Ay wala eh. Ito ka bulad daw? wala silingan na Kung kaon. Sudan ni saya ni ni. Dili runad man na. Ah, runad. Ah, kang kana? May kung gamay Mayali nga. Oh, pagkuhan. Balik na na yung runad ting. Alam na lang. kung kaon isda. Spaghetti yun. Ang pwede gini man mga una ni food. Spaghetti yun eh para umakuhon. Oh. Ang kulang ani hotdog. Ay, ang dapat din ni Bibi. Oh, dapat ayaw niya na. Dapat sila ni. Oh, cheese. Dress. Kung gusto ka magbaksipir, mag-brilliant, brilliant. Brilliant. Natulog na eh. Ay, gatas din ni Bibi di mo. Dili din ang asukar. ano ipangatagtaran Pagpupo ni. Kaya tayo nagpuan. Hindi ka bangun naman ito kami. Kaya tag-tissue daw. Ito ni Sir Ikaw. Hindi din lang kasi anak ka lupo. Muli kayo pakaon ni Bibi. Gamit mo kuning mga bugas. Yung ikuan. Kutawan to di gatas oh. Asa ni? Natangtang maninit. Luro, kubaluan natin. Natangtang. Wako wini nga bugas yung ikuan. 160. Gamit kayo nga bugas na humok po. Hindi mo Ang na matag. kamugang kayo mura mag-init nga lokal nga bugas. Dili na inipiyo eh. Kuan. Lokal. Karabang commercial na katong ibot eh. Man ma usab ni no eh. Natangtang man. Tangtang. Mana ako di subalik.